Kasal sa 8 na katuig nga manag-uyab sa tagadakbayan sa Karkar na Palaw kay ang mayormi kanselar ni ini apan ang wedding reception gipadayon. Ani ang report ni Femari Dumabok. Feeling broken-hearted ang gibati sa bride-to-be nga si Claire. Kay matud pa tunga sa adlaw na lang unta sa ilang schedule nga kasal. Gipaybaw sila nga postponed. Kay matud pa atuas sa kauluhan si Karkar City Mayor Patrick Barcenas. Nangita unta sila og huwis aron mapadayon ang kasal apan wala gayud sila nakitaan. Hinungdan nga gipadayon ang kumbira bisan wala pay kasal. So kapin jud to ni mao po may pagbalik pa sila mga inigsulod adlaw anak kay kuan kasal na namo inigugma na anak mamba. Nya naka-prepare na may direct na naka-decide na lang ni sa kumparis ma'am nga kanang padayon na lang jud ang hikay kanang nag-abang naman mig mga gapit mamba. Nya dagan na sad kay mig napalit kay dulan baya 30k among nagasto sa para gahapon unta nga event mamba niya. Upili do na mo kanang lihokon mga daot sayang gihapon kayo. Sa interview sa DYSS atol sa programang Superhirit, nangayo og pasaylo si Mayor Barcenas kang Claire og mipasalig nga abagahon ang nagasto sa pagkaong naandam ug sa pagpaschedule na sa kasal. Sa Pinoray lang, dili yun ako gituyo kay doon na may mga panahon nga na-schedule niya, nasayop sa akong sekretary. Mga ko dispensaan ng tanan ha, pasaylo sa akong sekretary niya. Hindi pa na, kung sa inyong mga nagasto, ako lang ng taparan, niya, ako yung gasto na lang. Matagpubitso ninyo, matambong ko sa inyong kasal, pudungan ko kaon ninyo sa inyong hangapuan, sa reception. Kung sa may mahitabo, dapat strong lang, positive lang yun imong una-una kay nara rason ang Ginoo kung anong nahitabo to siya kay diha sa akon. Nasakitan man po ko pero nabalik ra pud ang kanang happy kay mamba nga kanang naay kanang it's not the food man jud ma'am, it's about the kanang the memory. Ubani Godfrey Rilien, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.